So sa funeral pa, kung wala ta kabalo, kung mamatyan ta karon, so kinahanglan lang nato mag-provide ta sa ato ang sample kaniya to ang death certificate. So kini siya kung makompleto na nato ni siya og sa ato ang pag-process na yung mga signatory diri sa baba, ang ikaduha na tong buhaton moadto ta sa lingap. Natay lingap dinhi sa Almendras Gym, naputay lingap dinhi sa SPMC. So tagaan ta karon sa lingap og ato ang claim stub nga blue. Mao kana ang nagpadayon nga mga suporta nga giandam sa lokal nga panggamhanan alang sa mga Dabawenyo. Usa na niini ang food pack funeral set alang sa mga namatyan, ingon man ang mga ayuda alang sa senior citizen o persons with disability kun PWD. Sa pakighinabi sa DXDC team sa magtiayon nga sila Tatay Jose Sumampong o Nanay Elizabeth Sumampong nga parehong mga residente sa R. Castillo, Agdao proper, Davao City, sayo sa buntag adlong Lunes. Anaa na sila gawas sa City Hall alang sa pagpaabot nga maasikaso ang pagkuha nila sa mga ayuda diin sa usa ka adlaw. Anaalang sa 30 ka tao ang ginaatiman, lakip na niini ang mga PWD. Gani matod sa magtiayon, dugay na silang gadawat sa tagduha ka kilo nga bugas, lakip ang mga dilata og noodles gikan pa sa administrasyon ni former President Rodrigo Roa Duterte kon FPRRD. Samtang matod sab ni Robinson Daya, usa ka empleyado sa lokal nga panggamhanan ning syudad, ubos sa City General Services Office ang binulan nga suporta alang sa mga senior citizen o persons with disability kun PWD, madawat sa mga benepisyaryo kausa sa usa ka bulan gamit ang ilang mga senior citizen ID. Samtang sa mga buot mo avail sa food pack funeral set, death certificate lang ang gikinahanglan aron makakuha sa susamang mga tabang. After nila nga ma-provide nila ang claim stub, ang katong tagtungod sa patay, muang nilang din sa ato sa City Hall Drive diri sa bodega section, ipakita nila ang ilahang claim stub para matagaan sila og ayuda para sa patay. So ang atong gina-release ma'am, 10 kilos na pulo ka noodles, na pulo ka tinapa. O kani po na ato ang coffee pack. Sa ato ang coffee pack ma'am, nanatay kape, nanatay creamer, juice o sa ato ang sugar. Aside po muna ma'am, napod po tayo ginahatag na isa pa ang biskwit. So muna siya ang biskwit na atong ginahatag sa ato ang funeral pack. So, seto siya. Kani biskwit o kani ato ang coffee. So muna ang ginahatag sa ayuda sa City Government of Davao para sa ato ang mga kaigsuunan din sa Davao. Para ayuda sa mga patay, para po makatabang sa ilaha, sa ilahang mga panginahanglanon. Dugang pa nga aduna sab higayon nga ilang ginapadala ang food pack funeral set sa usa ka barangay aron dili na kinahanglang moadto sa mga pamilya sa City Hall ug didto na lamang kuhaon sa pinakaduol nga barangay. Kung mag-provide na sila sa ilahang requirements, automatic makuha dayon nila. So wala na tayo kinahanglan ang kanilang ginato ang kinahanglan Wala na mga valid ID. Wala na. So kanilang yun basta na sila claim stub, nasa sila photocopy sa ilahang death certificate, automatic kaya nga time ihatag nato dahil ng ato ang ayuda para sa ilaha. Panahon pa din sa amahan siya ato ang kanhing PRRD. So dugay-dugay na gini siya siguro more than 15 o to 20. Dugay na gid kayo ni siyang nagsugod sa ato. Until now wala gid siya naundang, wala po ni siya naputol. Permente gini siya kanunay nga naay makuha nga ato ang mga kaigsuonang Dabawenyo din. Kini mao ang GSO bodega diin nahimutang ang sako-sakong mga bugas, kinarton nga mga delata, noodles, kape ug asukar, ingon man di balde nga mga biskwit nga giandam alang sa paghatag ug pag-apod-apod ngadto sa mga nanginahanglan diin asa ginapahigayon ang pagpak sa susamang mga hinabang. Gani, bisan ginagmay o dagko man ang maong mga suporta, dako na kining tabang alang sa panginahanglan sa matag pamilya, ilabi na karong panahon sa krisis. Una na sab nga gibutyag sa lokal nga panggamhanan ning syudad nga magpadayon ang susamang mga tabang hangtod sa umaabot. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Gretchen Igot, Tatak, Aramen.